Atong mabasa mga katribo nga dunay patay nga nangamuyo para sa mga buhi. Murag dili katuohan no. Katuohan dili pero mutuon na lamang ta aron madali mga katribo. Atong mabasa sa Lucas 16:19 magsugod no. Kutob na siya mabasa na to sa ugatong humanon nga istorya. Mabasa na to kutob sa bersikulo 31. Atong basahon kay basig makaingon mo og aho ra ni kini ija ni sa Ginoo. Tugon man para sa ato gisuwat ni sa Dios para sa ato nga mga buhi. No, ang titulo dire, ang title dire gitawag ni og ang dato ug si Lazaro. Yun do sa 19 dahil sa kataong dato nga nagsapot og lino nga manipis o nagkaon sa makabusog nga pagkaon matag adlaw. Verse 20. Ug sa gawa sa iyang pultahan gipalubog ang usa ka taong kabus nga ginganlan si Lazaro nga nalukop sa mga sakabahong. Masakiton si Lazaro. Kining kabahong murag mga nuka ni ba? Ginuka. Si Lazaro adol sa iyang pultahan na dagi nagtambay. Siyempre inigluto sa taong dato. Nakasimhot siya sa mga baho unsang klasya sa sudan. Nangandoy si Lazaro nga makakaon unta. Sa verse 21, o gipangandoy ni Lazaro nga mabusog unta siya sa mga mumho nga nangatagag gikan sa lamisa sa taong dato. No? Siyempre makasimhot siya sa labi naggisaho na sa taong dato ang ilang mga adobo hono na humot. Ngandoy si Lazaro nga mabusog bisan sa mumho na laman. Daw gazod ang taong dato. Dili makahatag ni Lazaro. Kaya bisan si mumhura di man jud dihatag. O gipangandoy na sa verse 21 ni Lazaro nga mabusog unta siya sa mga mumho nga nangatagag gikan sa lamisa sa taong dato. Nga labot pa ang mga iro na nagpanuol kaniya ug ilang gitilapan ang iyang kabahong. No, arang kahasol ang kahimtang ni Lazaro kay ang iyang nuka doolon pa siya. Tilapan pa sa mga iro, labi ang luodan ni iyang kahimtang. Gutom. Kaya mangandoy raman siya nga mabusog. Sa verse 22, og gitilapan ang iyang kabahong. Og ang taong kabos, sa verse 22, og ang taong kabos namatay og gidala sa mga manlunda ngadto sa sabakan ni Abraham. Siyempre una jud namatay ang masakiton mga katribo no, si Lazaro kay may resistensya. Masakiton na siya, gutom pa, namatay. Una namatay ang si Lazaro. Unya ang taong dato namatay usab og gilubong. Namatay na pod ang taong dato. Pero una jud si Lazaro kay masakiton man. Verse 23, ug didto sa Hades, doon na day Hades mga katribo. Ug didto sa Hades, sa nagantos siya sa mga kasakit. Nagantos na ang taong dato. Didto sa Hades gibutang. Mauna ni siguro giingon sa RCC nga purgatory. Pero dili purgatory, Hades ang ibutang. Kung dito sa Hades, sa nagantos siya sa mga kasakit, giyahat niya ang iyang mga mata ug iyang nakita si Abraham dito sa halayo ug si Lazaro diha sa iyang sabakan. No? Dito dahil sa Hades,
ang sabaka ni Abraham nakita sa taong dato dito sa ladyo, no, distansya at bangra siguro ni kay nakita man dya pag janghag ni dya, pag janghag sa taong dato nakita niya sa Lazaro dito si Abraham dito sa 24. Og siya misyagit nga nag-ingon, amahan kong Abraham, kaluy in taon ako, no, mahal kong Abraham, kaluy iko, maingon sa taong dato. Og sugua si Lazaro sa pagpatuslob sa tumoy sa iyang tudlo diha sa tubig aron ipabugnaw sa akong dila, kay ani ako sa kasakit din hinining nagdilaab nga kalayo. Ang hadis day mga katribo, nagdilaab nga kalayo, i-describe man sa dato. Unsa ni hanjo ang taong dato, ang ilan na ning kalag, ang ilang kalag ni hanjo ang taong dato nga si Lazaro ituslob ang isang kamot og paadtoon sa taong dato tungod kay init ditong dapita uga ng isang tutunlan, gusto siya makadimdim ba og tubig. Klaro man diri nga ug siya misinggit nga nagingon, amahan kong Abraham, kaluy in taon ako, sugua si Lazaro sa pagtuslob sa tumoy sa iyang tudlo diya sa tubig aron ikapabugnaw sa akong dila, kay ani ako sa kasakit din nagdilaab nga kalayo. Ang hadis di ay nagdilaab na nga kalayo, no, magantos ng tao dito. Ang tao day mamatay mga katribo, kung mamatay ka musiparit ang imong kalag. Ang imong kalag kung wa kay Kristo sa imong kasing-kasing adto na kay butang sa Hades, no, nya init na dito kay nagdilaab na nga kalayo, magantos na ka dito. Sa verse 25, apan si Abraham mitubag kaniya, anak, hinumdumi nga sa buhi ka pa nakadawat ikaw sa mga maayo mong butang, ug si Lazaro usab nakadawat sa dili mga maayong butang. Apan siya ginalipay karon diri samtang ana ikaw diha sa kasakit. Nung haruhay ang taong dato, sigon sa atong gibasa diri sa mga nauna nga mga bersikulo, buhong siya sa mga pagkaon, si Lazaro naglisod, pero baliktad na ang sitwasyon sa nangamatay na sila. Si Lazaro na pod ang ayaya. Ang taong dato nagantos sa kainit sa nagdilaab nga kalayo mga katribo. Verse 26, og labot pa nining tanan sa taliwala kanamo og kaninyo, gikapahimutang ang usa ka dakong bungaw aron nga sila nga buot mulabang diha gikan diha ngari kanamo dili arang maka himo, no, dunay boundary ba nay dako kadyo nga bungaw, dako na nga kanang bungaw, dako na nga kanal, dako ba nga di dito sa Hades dili ka pwede mo tabok, di ka makatabok tungod kay pagbuot sa Ginoo nga way makatabok na dakong bungaw. Di pwede mo tabok si Lazaro ngadto sa taong dato pagpabugnaw sa isang tudlo, ituslob sa tubig aron makadimdim og tubig. Di pod ang taong dato makatabok sa sabaka ni Abraham. Mao na ang sitwasyon nangamo ning hanjo na ba ang taong dato nga magpabugnaw sa katabukon si Lazaro, pero sa Abraham dili pwede kay dunay dakong bungaw. Sa verse 27, ug ang dato mingon sa sa ingon niini niana, mangamuyo ako kanimo amahan nga imo siyang paadton sa balay sa akong amahan. Ingon ang taong dato nga, amahan kong Abraham, hanjo ko nimo, mangamuyo ko nimo nga si Lazaro paadto sa balay sa akong amahan. Dili sa kalibutan ba may pasabot sa balay sa akong amahan, paadton sa balay sa akong amahan. Sa verse 27, sa verse 28 kay aduna ako'y 5 ka mga igsoong lalaki,
aron iyang pasidan-an sila base unyag mahi-anhes sila ining dapita sa kasakit. Sa verse 28 nag-ingon dito nga ug mahimo amahan kong Abraham nangamuyo na ang taong dato nga paadtuon si Lazaro sa balay sa akong amahan dinis kalibutan mapabalikon. Kay doon na pa ko'y 5 ka igsong lalaki, dili kubot nga sila mahianhe ning dapita sa kasakit. No, kay nagantos naman siya. Na bati na feel ni sa taong dato nga perting lisura ijang kahimtang dito sa verse 28. No, dili siya buot gusto nga ang ijang maigsuon dinis kalibutan kadto nga panahon nga mahadto pod sa ijang sitwasyon, mahisama sa ijang sitwasyon. Verse 29, apan si Abraham mitubag kaniya atuan na sila si Moises ug ang mga propeta, no, kay sa Old Testament pa man nga sitwasyon. Sa panahon pa man ni Abraham, atuan na si Moises ug ang mga propeta papatalinghuga na lang sila kanila. Niyon si Abraham. Sa verse 30 ug siya miingon, dili kana amahan kong Abraham, apan kon kanila adunay muadto nga gikan sa mga nangamatay, no? Patay na mga sila. Ang ilan naman tong kalag, ingon nga, yon ang taong dato, dili na amahan kong Abraham kung doon na dyan magpamatuod nga si Lazaro pabalikon ngadto sa kalibutan o magwali dito, musulti dito sa mga buhi nga maghinulsol, no? Aron dili maka adto sa dapit nga kasakit nga nahiaguman sa taong dato. Ingon sa verse 30 ug siya miingon, dili kana amahan kong Abraham, apan kung kanila adunay muadto nga gikan sa mga nangamatay, no? Gikan sa mga nangamatay, patay na sila. Na gusto sa taong dato ing nangamuyo sila ni Abraham nga pabalikon is kalibutan. Sila man naghinulsol gayud. Maghinulsol sila. Verse 31, si Abraham mitubag kaniya kung sila dili man manimati kang Moises ug sa mga propeta na dili sila malukmay bisan pa kun adunay mabanaw gikan sa mga patay, no? Mao na mga katribo ang istorya nga ang patay, ang kalag sa tao nga patay mo'y nangamuyo ngadto sa mga buhi, no? Nganjo ang taong dato nga ug mahimo amahan kong Abraham si Lazaro pabalika dito sa kalibutan aron pag-warning sa mga tao dito nga lisod ning dapita, no? Dapit sa kasakit, nagdilaab nga kalayo, nagantos ang taong dato. So wa nay mahimo jud ang tao patay na kay ang tubag ni Abraham papatilinghugan na lang sila. Mao na ang giingon ni Abraham. Mao na mga katribo nga kinahanglan karon kita taas patag chance kay niabuhi pata. Kinahanglan karon pa lamang mo decide na ta nga ang imong kagalingon imo itugyan ngadto sa Ginoo Hesukristo atong isalig kay unya damlag wa ta kay baog kuhaon ta sa Ginoo kay gitakda na ta nga mamatay ka usa atong balikon ang bersikulo Hebreanon 9:27 nga doon na nay pitsa, doon nay bulan, doon nay tuig nga ang Dios itakda ta nga diha ra ta kutob. Mo nang pinakamadyo himos tao dili ta magpakabana ba ta, no? Dili ta magpabaya kay ang nakataya diha ang atong kalag hantod-hantod na to mag-antos ang tao, no? Walay purgatorio nga nasulat sa Biblia, Hades hinuon. Sa Hades baliktad ang tudlo sa purgatorio sa mga igsoon na tong safety mga RCC nga ang ilang gitudlo nga mamatay sa ka kaman pangajian, no? Sa job wa nay mahimo ang tawo na nang lapit ng panahon na kung mamatay na ka kinahanglan mosalig ka ni Kristo buhi pa ka pag mamatay ka adto ka sa paraiso. Ano to ingon sa kriminal nga
Ginoong Hesus, kung adto na ka sa iyong paraiso, hinumdumi baya ko ha. Mingon si Jesus Christ katong nagbitay sila sa cross nga karong adlaw adto ka uban sa paraiso. Adto ka sa paraiso uban ka nako. Muna ang tao day kung mamatay nga dunay Kristo adto sa paraiso sa Ginoo. Ang tao kung mamatay nga way Kristo dito ka ibutang sa hukman ka sa Ginoo. Dito ka sa Hades sa panahon ni Abraham. Doon ay mabasa karon sa Isaias nga ang Hades mao nay butanganan sa mga kalag sa tawo nga nangamatay. Unya sa Isaias mabasa na to nga gipalapad ang Hades. Gipadako, no? Kung kay daghan ang na dito gibutang kay gikan ragud na sa panahon nila iba, no? Adto ang butanganan sa mga taong nangamatay ang ilang mga kalag panahon nila ni Adan hasta karon nga panahon mao na mga katribo. Nya kanang Hades dili pa na ang impierno kay ingon sa Revelation ang Hades itambog sa linaw nga kalayo, no? Ang linaw nga kalayo mga katribo mabasa na to kanang Hades itambog na sa linaw nga kalayo nasa gipadayag atong mabasa mga katribo. Mao nga manghinaot ko nga inyong nasabtan inyong nakatunan sa grasya sa Ginoo. Dalaygon ang Dios.